guys, madong adlaw na tong tanan. So karong adlaw guys, nahinog na ag saging nga katong gituba ni Ate Ali dito sa likod. Makuha mo kung Ate Ali anja aning dengagan guys, kay na mas promin hauli. Ang gasahag dinong ag nga hinog saging kay makuno pud na importanteng promi kanang saging hinog. Aning dengagan guys, iniguman na datong dinong ag hap-hap na nay. Love you tayo sa... Love you. Tuamas, adyo kay sayag kadyo. Tuamas Ate Ali sa munisipyo kay nagkuan sa tupad, nagsugod naman sila sa tupad at nung gihatid ganihan dya. Nagwat akong chat. Mo chat na to, sakto, maluto rin, ang hiyapit la prami. Ay sinanay, ug ba naman ka mga tunay, la prami nay? Mami, nasa ko nga tulad ko kanay, kasi kasos ko COVID. Karong luma. Naman namugha nay? Oo, balik pa ko. Ag nagbugha ba? Nagpabugha dahil ko na to guys. Ug kahoy. Kaya na may kahoy. Nahurot tagamang pinabugha das ni aging adlaw. Tapos likod nagbugha. Aran naghakutunong kahoy. Tabunan naman ang habanay. Ha? Tabunan naman ang hawan. Una lang. Kanang binugha uban. Kasi kaya tayo sa... Ay, sana all. Guwapa ko na ko. Anjar pa guys. Inig ka nang nay. Tak-ang na ninong dinungag. Kaya nagpaabot pa ko sa hang. Umatak-ang na ninong saging na unsa na. Kaya nagpaabot pa ko sa hang. Gitak-ang nga dinungag. Nagdungag man ko. Anjar pa guys. Parang gaya. Ano ko na, mag-isaksak ako hindi. Ice cream time sa mga pangag. Hug ba na be? Ay, kumagahi. Nanay raing na. Mamali mo ng kaan ay. Para ko akong lakusan ka ako na hanggang kinuha ang lapon. Uy, ang dahiyaman. Oh! Oh! Mahanap ka mo. Ay, kakaulit ko sa masahe. Ano isa? Namatay ugangang Roy. Nagnangara ba? Mapatid ka po sa iyo. Kasi may kabugtuan. Why picture na nila dana? Wa. Isa. Bawal ka na na. Bawal ka na yun dahil kay... Ato dagana na kaya ang mukha ka nagpanutun dyan. Tuna, papapugnaw ragalis. Gusto na na. Gihinguan, oh. Diyan na ako kanito. Hey. Hapit na maluto, guys. Taran, charan. Maghakot sa tagkahoy, kaya labugwa pa'y uwan. Kabang! Abot tinis pista na, kay daghan. Oh, hindi. Mahirap ito ako muna ito. Kamukha ng puraan lagi ka na bang napay kwarta ikabayad. Ako sula, hanggang lagi ko. Ay, Ha? Dala. Lagi kira po, lagi. Putlongkam Elementary School, Brigada. Ala, na nagihatod grasya. Salamat ka, Junong. Tayo sa... Love you. Saging, alarang guwang nga. Gusto na ka na ng uli. Hinog na na. Nahilog na na. Masakit. Alarang guwang nga na. Hinog na na. Yelo-yelo naman dahil ni. Nasa ka. Lakaw lang ang tempong kape. Alaw na. Saging guys, ang guwang nga. Nakitay sa... Love you. Hello guys. Karon guys, hawan ko kamunggay. Ikan mi nagbrigada. Salamat Titi Ali kay gitabangan ko. Ato ni tutlong kam nagbrigada parang si Anbe, mo school na ra karong 29 be. Ay, no,
magkatrabaho. Lisod pag di ko mag-work. Love you tayo sa Love you. wapas. Dahil kaning mga bata, mga artist sudan. Apple ko, be. Arte magsudan, di mo kagulay. Kani ang gihimo. Kuan. Magluto kog noodles. Batangan gyapon na dani arong di ka ikyas. Wapas ka tayo sa Sana all, guwapa. Arong di mo ka ikyas daning kamunggay. Kay og mag-utan. Arang arte hakadot pang piliun ng mga gulay, pang wakli. Hinahinay bit yun mga mananap. Adyo apil-apil bit kay kuan. Grabing dagka ah. Dublis buhat. Tawag kawi. Li ba? Dahil ko inang kaagipalit guys daring tamisa. Pag jis ag kuan hiwa. Dara ka bukang gipalit kay din pagkali mga kauban dari pamudyo. Love you tayo sa Love you. Well, nag-init ko. Ininit to, babe. Nagharos at ta. Pa-enroll pa dahil na seleksian. Ang kijang card ay kinahanglanan. Thomas Maribuhok. Kinahanglanan og mag-enroll og birth. Dali magbrigada kay isa ka adlaw man ug isa ra ka ug duha hapdira. Gitabangan man ko na sa Atialis katong pagbrigada ni Kalyana. Mo nang gitabangan ko kunidya. Para hapdira. Gikan ko la Dalton guys kay nakatipos ko ang reverse and resita ug katong gasanina kay to sila tagbilaran ron nagpa-check up silang duha porami. Panilhig dia sa laliksian la. Sige ra kagkalat-kalat. Panilhig lagi. Di gapon mo kay kiyas basta ako'y magluto. Di mo kay kiyas gulay na agyapon eh. Mindset ba? Mindset. Sana all. Oh, alyan na arong makpuslan ka. Uy, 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 uy. Labag rin basurahan. Kaulik siya, bantay ka. Luto, usap to guys.